Ato ng sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Patay ang 20 anyos nga babae sa mabuhay Zamboanga, Sibugay. Human gitigbas sa iyang live-in partner nga lalaki. Human wala matod pa kini gipahulam og cellphone. Suspect nanigbas sab sa silingan nga lalaki kinsa dugay ng kabangi sa suspect. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa viral video ni Malu Alforque Aldaya, makita kining usa ka lalaki nga nakasuot og green nga t-shirt nga nagkadugo human matud pa nanigbas gamit ang piko sa iyang 20 anyos nga live-in partner nga babayi sa balay niini sa barangay Abunda sa Mabuhay, Zamboanga, Sibugay pasado alas 9 sa buntag adlawng Huwebes. Gani makita pa ang babaeng biktima nga dunay mga samad tinigbasan sa ulo nga gilayong gitabang sa mga residente. Gidayungan sad nila kini aron madala sa ospital apan gideklara gihapon kining dead on arrival. Matud sa kapulisan, ang 27 anyos nga suspect gikan matud pa nag-inom sa iyang higala sa maong lugar. Dayon miuli kini sa iyang ka-live-in aron mohulam og cellphone apan wala daw kini gipahulam hangtod nga nagkalali sila og nanigbas ang maong suspect. Lumapit siya sa asawa niya para manghiram ng cellphone and then hindi siguro pinahiram. Nagkaroon sila ng konting pagtatalo. Habang nagtatalo sila, etong ating suspect ay kumuha ng piko at hinampas po yung ating biktima, yung kanyang live-in partner na hinampas po sa ulo. Apan diyang nawad-an og panimuot ang babaeng biktima, miadto sab ang maong suspect sa silingan niini nga lalaki og nakiglalis hangtod nga nagtinigbasay sab ang duha. Samdan sa lawas ang 30 anyos nga lalaki silingan apan ang maong suspect dali matud pa nga misibat human misukol ang maong lalaking biktima. Karoon naman siya ng parang pagtatalo sa kanyang kapitbahay na lalaki wherein pag-alaman na meron pala silang personal na issue na prior. Nanlaban yung kanyang kapitbahay doon sa ating suspect. Tapos nung nanlaban naman siya, tumakas na yung suspect natin. Hinuon misurrendera ang suspect atol sa pagresponde sa kapulisan. Ginaberipika pa sab sa PNP kung dunay ka video call ang babaeng biktima nga giselosan sa suspect kung ngano wala kini gipahulam og cellphone. Tinitingnan ng investigator, sir, yung part na yan, sir, kung may totoo bang merong pa-video call yung ating biktima. Posibleng mag-atubang og kasong homicide ug frustrated homicide ang maong suspect kinsa wala pa miluwat og pahayag. Ginasulayan pa sab sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.